Unsa man din naka-importante mong tuyo nako doon. Wa man gyud ko nimo undang tawag. Di na ko ganahan magdugay-dugay pa, Ali. Dugay-dugay sa unsa? Sige na, ay pagdali na. Kaya 30 minutes sabi atong recess, ha? Yung pag ko makakaon. Sorry. Ginan bitaw tika nga unya na lang ang tayo pamuhi na nato. Iba sa musugot-gut. Kay karon ako na ikaisog. Kaisog sa unsa? Musulto ni mga love tika. Oh, Ali, love tika. Love kay tika. Mura kong mabuang sige gunahuna ni mo. Huwag ko tarong-tug kada gabi kay ikaw may pirming naasa kong nahuna. Di ko makatug kay excited kong mabuntag na para makakita na ko nimo. Huwag lang kay isulti. unsa may problema, ana? Pareha ta og gibati doon. Dugay na ko nagpaabot nimo nga musulti ka nako, ana. Nga manguyab ka nako. Kay dili gyud ko magdaduhag sugot nimo. Sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika doon. Yes! Mao day malipayon kaayo ka ha, kay gisugot na day kang ali. Oo, ma. Kung may bawa pa lang day ko mga, dugay na sa siyang nakagusto na ko. Nga nagpaabot, release na akong namuyab ko niya. May pagwa na lang na ako dugay-dugay, Mao bitaw day akong giingon nimo. Kung na kay gusto makuha, mabutang man utaw, kinahanglan mo risgo ka. Maayo man ang resulta o dili, at least wa kay pagmahay. Kay di ka mahibaw kung unsay resulta kung dili ka musuhay. Ma, Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod karon nagsikap ako na niya. O kuyaw pag maunhan kaslain. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot ra day siya ni mo, anak. oo lagi, ma. O karon nga, ako na gid siya, ma. Ako gid siyang ampingan. Happy na kita mo graduate, babe. Gamay na lang gid ug makatrabaho na ta. O gusto na ko nga magtigom tag maayo kung magtrabaho na ta. Aron matuman ang atong mga pangandong. Babe, wala gyud ko pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kog lalaki nga pareho mig pangandoy. Kontento na kay ko nimo. Labaw na ko, babe. O guway makabuwag na to, bisag unsa pay may tabo. Dali asa panahon, no? Murag tanos alang tong baby pakaon niya. Sunod semana mo graduate ka na. O kini nga akong pagpaningkamot, ma. Para gyud nimo. Bawas na ako sa mong pagpaningkamot nga mapadako ko bisag wa nas papa. Salamat, anak. Ay, eto di ay, mutambog imong uyuan sa imong graduation tuhod. Congrats, anak! Salamat, ma. Doon, congratulations. Happy ko dili magkaabot. Dagay, naglay ang akong flight. Di ka pa magugong Manila. Salamat ito. Of course, ikaw pa. Lakas kung kay ka na ko. Ay, naday tuyo si Tito ni mo doon. Pero una ka na naman sultian. Mga unusat na kayo medyo gutom na yun. Tana ka ba? Unsa? Palargahon ko mo sa laing nasod? O doon. O gatagan di ka og maayong trabaho dito. Naibaw ko nga dili sa iyo na kinabuhi ninyo sa imong mama. Sukad nga namatay nga kong igsuon. O maunir nga kung gustong buhaton para sa imong amahan. Unsa man, mudawat ka, doon? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mularga ka? O, para sa atong future, Ali. Abi ba na kung kaya na itong makabutang tanan? Basta mag-uban lang kita. Abi ba na kung huwag makapabuwag na to? Kaya man. Pero kano sa pa? Kani, mas dali. Unya? Kita? Ang atong relasyon? Kaya na to ang LDR, okay? Basta salig lang dito sa usog sa.
Para ni nato, Ali. Para sa tong future. Don, Pag-ambing niyo. ikaw may pag-amping dito. Ayaw kabalakan ako din eh. Labaw pa ka hindi, mabalakan ako dito. Kaya na ako ng akong kagalingon. Tawag iba ko ha para dili ko mabuang magsige ko na una. Kung nag-unsa ka dito. Salig lang, Ali. Okay? Okay na? Nahapsay na ang tanan mo maggamit sa imong kwarto? O, Tito, og salamat kaya. Dako kayo ni nga opportunity, Tito. Og nalipay ko kay wa gyud din mo sige. Mausab ang dagan sa mo kinabuhi din sa US doon. Model ko isa di mo. Thank you, Tito. Og tambag ko lang nimo ha. Pag-focus sa imong trabaho og kinabuhi din ayaw palabi og kabala ka sa relasyon. Eh kung para ka mo, ano good? Ang uyab na arana, pero ang opportunity, tagsara. Maong ayaw gusiki doon. Ay, salamat. Naumanag ko sa tanan akong trabahoon. Oh, uy, hala. Kadagkan rin miss call si Ali. Oh. Nanawag sa... Oh. Babe! Mayo kay mitubag sa ka doon. Ikaw ba? Huwag yun ka maguna-una na ako, no? Mura na akong mabuang maguna-una, dili ko na unsa ka. Una-una sa rin taon nga na inabalakan yung muoy. Babe, busy kay ko sa trabaho. Busy sa trabaho? Or basig busy na kaslang babae diha? Babe! Pirmi na lang kita ini. Kaya permit kang maghatag og rason para maingon ani ko? Abi ni mo no. Di ko gusto og labad, Ali. Siguro, may pag-undangon na lang nato ni. Unsa? Undangon ta ni. Og mag-ihay tag-focus atong kaugalingon, okay? Doon! Mauday ka magsige siya og anhi. Buhangyo na ako nga patawagan ka para magkastorya mo. Kay dili ko no ka mo tubag sa iyang tawag. Kapoy kayo, ma. Kapoy sa trabaho, unya magsige ra mig-away kung mag-istorya nami. Napuro pa gyud pagduda. Pareho pa mong nag-adjust na. Basin og nakalitan lang mo. Huna-hunaan sa na ninyo og maayo. Tagan kay message si Ali. Oh. Doon. Bisag pila na kabuan ang nilabay. Pero di paghihapon ko magkadawat nga wa na ta. Please, atagi ko og chance kay sabton ka kutob sa ako makaya. Ay. Sorry, Ali. Pero kinahanglan nga mag-focus ko sa trabaho. Ilabi na karon nga usa ko sa pilian nga ma-promote. Ay, ako na lang pang-delete niyong mga chat. Mao ba na? Muulit ka? O ma, sunod buwan pohon. Ay maayo hinuon. Si Ali ma, nagsige ko siya anak diha. Wa naman nak. Ha? Wala nagkabuhan nga wa na siya mo ani. Mo ba? Nga naman, may plano ka nga makikita niya. Ayaw ko gina nga. Ma, wagin mawang akong love para niya ma. Di lang ko gusto nga, di ko gusto distraction at panahon na. Pero karon gusto ko magigistorya niya, bahay na mo. O gusto na nako siyang pakaslan ma. Good luck, anak. Tito? Dulod! Oh, Ewan sa kanini!
Tito, may nga po. May ba siya? Tito, Tito, gusto ko magkikistorya ni Ali. Pasabto na ko siya nga ano. Gusto nyo kang may pagkain siya? Ando ang simenteryo! Usa? Tani, sa ilo ako napasakitan ka. Wa ko magdahon nga ingon anak sa impact niyo. Hinungdan nga naghiko ka. Sa ilo ako kung i-prioritize na ko akong trabaho kaysa nimo. Tungkol sa pagpaningkamot na ako nga may maayot ang kagbaon. Karon, wa na'y ayong akong future kay wa na ka. May pagwa ko mabot sa imong kinabuhi. Siguro, buhi pa unta ka. Pasaylo ako. Saw you singing your song the other day. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Ngunit konsekwensya akong gibuhat. Natuwa ng tuod ang akong pangandoy nga makatigom ko. Ug maayo nga akong kinabuhi pero wa na sad ang babae nga mo hinungdan sa tanan akong pagpaningkamot. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita may higalan kaagi ni Don nga taga ibabaw ko diva Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nikaluhan, the ones who once loved. I apologize for calling. Ang mong kaagi, gibahatan na diwa sa radyo ni Carol Marie Kain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tapaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Mania, Boulevard, Cebu City. Umatay para sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyo.